Gisibog ni Gobernador Gwen Garcia hangtod sa alas 12 sa tungang gabi-i, gikan sa alas 10 sa gabi-i, ang oras sa curfew sa lalawigan sa Sugbo. Iyang giauhag ang mga mayor sa probinsya nga i-adjust ang oras sa curfew sa isig ka local government unit pinaagi sa iyang memorandum nga gi-issue pinitsahan og Hulyo 27. Tungod ni ini, gitugutan na ang tanang restaurants og fast food businesses nga maka-operate hangtod sa alas 11 sa gabi-i. Tumong sa gobernador nga madungagan ang income sa mga trabahante. Si Garcia ni-issue og Executive Order No. 20-A isip pagsagop sa Memorandum Circular No. 20-39 sa Department of Trade and Industry. Kini humay gipaubos sa Modified General Community Quarantine ang probinsya gawas lang sa Talisay City ug mga lungsod sa Minglanilla ug Consolacion. Sa Section 3 sa Memorandum sa DTI, gitugutan ang restaurants ug fast food businesses nga makaserve ug tanang klase sa pagkaon ug ilimnon, apil sa alcoholic drinks. Apan kutob lang sa duha ka servings sa alcoholic drinks matag individual. Ang mga pamilya nga nagpuyo sa usa lang kabalay ang tugutan usab nga dungan mangaon sa usa ka lamisa apan kinahanglan sila mopakita og kamatuoran. Kinahanglan ang ilang lamisa kay distansya og usa ka metro gikan sa laing lamisa. Ang tanang dine-in services og mga transaction kinahanglan paspas mabuhat og contactless kun mahimo. Gipahinumduman usab sa gobernador ang mga mayor sa mga requisitos alang sa operasyon sa restaurants nga nagtanyag og dine-in og mga establishmento nga nagtanyag og accommodation. Kini subay sa laing memorandum sa gobernador nga pinitsahan usab og Hulyo 27. Alang sa restaurants, kinahanglan mulukat og special permit to operate gikan sa local government unit og certificate of compliance gikan sa Cebu Provincial Tourism Task Force. Alang sa accommodation establishments, certificate of authority to operate, special authority to operate og certificate of compliance ang ilang kuhaon. Pasidaan ni Garcia ang restaurants og accommodation establishments nga dili makatuman ni ini, dili tugutan maka-operate. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.